초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hello everyone, welcome back to my channel. This is Mary Sandes, Bisaya Tabay. So today's video guys, i-share din nyo kung unsa nga product ang nakaputi sa akong ilo. So medyo di man pud kay siya nga puti gyud as in guys, kay bago pa man pud nako ni siyang gigamit, 14 days na nako ni siyang gigamit. So pero naagyud oy improvement guys, as in kaysa una guys, anang bago pa kong nanganak, di man unta po ko itumon og ilok anang wala pa ko nanganak guys, anang dalaga pa ko. Pero kana jung nanganak ko guys, dito gyud nako nakita nga perting ito magyud sa ko. This guy's hilarious. Murag kadir. Pero dili jud pud ko. There you go. Dati ka anggit-anggit sa kadir. Mo jud na ipinaka main problem na ako sa ko ang life, ang ako ang ilo. So daghan na kaayo nga product akong gisulayan guys. Pero sa tinud-an na era, din kaning nga product na amaze jud ko as in. Wow. 14 days na akong gigamit, pero kuan gyud guys, kanang naagyud effective gyud siya. Wala ni nako siya gi-market pa guys, kay bago pa ni siya nga kuan abot product ni sa Kisain Enterprises, Beauty Love product ni nga kuan kani akong ipakita ninyo karon. So wala jud nako sa nin siya gi-introduce ako ang mga showcase akong mga reseller guys, kay gusto gyud ako mismo sa akong kaugalingon nga makasaksing ug unsa gyud ni ka effective ni nga product. So karon guys, akong ipakita ninyo ang product, pero bago yan, bago yan. Kung bago pa mo sa ako ang channel, kanang mga nuktok jud ko sa inyong kasing-kasing na mo subscribe mo guys. Dayong i-click na lang pod ang bell button para updated po ta sa mga bagong nako nga video. So yan guys, di na nako ni padugayon. Ako nang ipagawas ang ako ang 14 days challenge. Ako ang underarm nga itumon. So yan guys. Bleaching cream, Beauty Love bleaching cream. Wow. So kani nga product guys, wala lang po ni siya ga-focus sa ato ang ilok nga kuan. Pwede po siya ipahid sa ato ang mga singit-singit, sa ato ang sa tong nawong, sa mga itom-itom nato nga mga usa ni mga tuhod or sa tong mga paa, sa tong kuan. Pwede ni siya guys, pero para nako guys, gi-focus yun siya nako sa kuang ilok. Gi-focus yun siya nako sa kuang ilok guys, kay gusto jud ko nga kuan kanang maputi po din taw ni akong ilok kay syempre guys, mga babae baya pud tang buhat niya. Natay kaibgan nga mo suot-suot pud ta kunuhay og mga swimsuit. Yung mahal ka mo ba guys, kay syempre tumon man tag ilok. So ana na lang ta ikimpi na lang nato ato ang ilok para dili makita ato ang kuan, ato ang itumon. So kani guys, effective gyud siya 100%. I-recommend gyud nako nga product guys. Tinud-anay gyud siya, legit na legit guys. Bleaching cream ni Beauty Love. Baling pagkanindot. So kani siya guys, ihulom ni siya 30 minutes. 30 minutes nimo siyang ihulom sa imuhang mga itom-itom diha, kung say naa nimo nga mga itom-itom, pwede na siya nimo ihulom og 30 minutes yung human, banlawan siya nimo guys. So after ana guys, makita gyud nimo pag human jud nimo banlaw, smooth gyud ang imuhang mabati nga murag gaan gyud sa imuhang paminaw. Promise na nako guys. Ako na mismo nakasaksi ug unsa ni nga product. So ayun na mo pagduha-duha guys ug palit. Char. Ayun na mo pagduha-duha guys ug gamit ani nga bleaching cream. 100% effective gyud. Tiyaga lang. Nagyud oy kapaingnan ang ato na ni siya guys. Kay
for so long yun guys, I don't know why nganong man jud nga after kung nanganak ito mo na jud kog ilok. Pero akong banaw anak pula man naningala guys, ambot lang po kaha. O gahilom na siya siguro maulaw na siya siguro. Ingon ako pero syempre mabati po nato di ba guys? Na kuan lain jud atong paminaw nga itom na ako ang ilok. So sa tanang ga problema diha og mga itumunog ilok, ayaw na pagduha-duha paggamit og beauty lab. So, yan guys, mora ni akong i-share ninyo karong gabi huna na hopefully guys, mga Bisaya nga suportahan ninyo ako ang channel. Bago pa ko diri guys, so hopefully nga daghan pa kong mga video nga ma-upload pohon. So ayaw lang kalimot pag so yun guys, daghan kayong salamat. So, may gabi sa tanan. Bye!